Mayong gabi sa tanon, manihapon ta. Ay, nag-order na po ko ka Andy o kuan kanang mapamili. Ano? Nag-order ko og kuan na po kanang tawag na ay. Kanang biryani. Excited kayo ko og ang parata. Diba? Thank you kayo Andy o ka ma'am sa asawa niya. Ay, kayo ang parata. Ngayong hapon sa tanan. Luwi ko nang wala ka, nagsakit ko. Hi, Crystal! Nagsakit ko, man. Kuan ka, karon pa ko na ulian. Opo ko totally na ulian, pero kuan. Asa si Samyaan, si Sam kay nag-boxing. Nag-boxing siya. Ikay ko nang kuan yan, abot man yan. Sayang man kayo, init pa kayo, di na ko kaunon. Napalaway na sa siya, no. Hello, ya! Pasya to, watching from Daman, Star... Laka! Nagdangaga akong kuanda. Ay pa, kadali lang. Huli na kong mantika. Tingkotang dali. Ang kalamian na eh. Mayong gabi sa tanan. Wala pa ko naghimog content kay. Karoon ko ibalik kay. Sakit yung iyaan. No ko, iyaan. Pansira ko ako sa pako na yung tikpa na kaya sang higa nga po. Init kayo suga. Shoutout din sa Matina, Tubugis Lake, watching for your live yan. Hi! Nag-order na po ko biryani. Waka nikaon ko ganina, pero sabaw lang. Yes, maligyan ni. Katong gi-upload ginako si Mayang Henry ang kuan niya. Mo ni ang kuan oh. Pero only 240 man ata ni. Oh. Dako kain chicken, hindi mo magmahay. Hoy! Nalig ulo ay. Ha? Wow, pa si chicken ay. Nakuha po na yung chicken na ay. Kalami. Yan na ka, parapisa ka. Naligo na kayaan? Yes, naligo ko. Langan. Manihapon sa tanan, iambat. Batuon man ta ka ka maman naman si mo ko star maker. Ngaon, yan ing na si Sam bayluan ako marang. Oh! Sa kilo. Buhay na Sam. Ito first na ata niya. 240 tapos na ita. Gis ba natin sa amin? Nag-order ko ang upat ka kain ani. Nag-order ko. Ayun akong gi-order. Upat. Kaya, kaduhaan ako pagkaon. Ngayon ka. Bailuan na magdurian. Si Sam, bailu eh. Ano man, yelo man eh. Bailuan niya si Sam magpaan. Durian o mara inyuhan na. Yelo lagi tanan. Nilahi lagi. Hello, Marie Chris, thank you sa 100 stars.
Ang ako ang gikaon kay biryani. Hi, nato pamsulot naman sa kay Charlie and Ornales. Mayang hapon kay mayang gabi eh. Wala igikuan ang kanon karon. Di ko man ang bukay. Kaya sarap mong kaon. Biryani. Patay, babayan ka kung kanda. Nangalang. Hap kayaan, hap abno. Ako ba, unsa sa pagpanda? Muton. Nahala sa muton gani. Hi, Mary Joy. Wala ko yun mo content kay. Masakit ko. Oh. Nya. Kawalan. Yan kaning kuan kanang ulcer niya. Kung magkaon ko, magsakit akong tiyan. Sige akong katulog. Renturahon. Hi, AJ. Si Papa nag-vaccine. Nalastoril. Ay sa Rosalina, manata to. Talumo. Nakita daw na dako ang nga. Ha? Ngaon tanin nyo. Actually, gutom kay ko. Yung anami, kaya mong gikaan mo sa'yo, digit anak. Baka balo, nga, Indian foods. Naayon naman ko, magandang nagsugod na ko content. Manahinay lang sa art. Yan, i-shout out ko. Dagot tubig, eh. Tapag patog ko. Damalaga po, kami kayong kaon. Hi po, Chimon, mahanta. Iso di kayo magkasakit, no? Iso di kayo magkasakit, ay. Ang pingin di na yung lawas. Okay. Makano ko ba paitaw? Ako trabaho. Ako trabaho. Pila na kaadlaw. Ako na maligya. Ano kumatay? Kumamatay ko, no? Napacheck up po gabi nila Dr. Pilay. Taas kayo ako ang UTI. Taas kayo ako ang white blood. Ay, sana? Ano ako ang puti na kuan? Hi, Roro Labs. Po si Dong Jeep. Oh, uyab na ta. Si makabangan ka na mag-uyab na ta, Dong Jeep. Kabata pa ni mo. Hindi mo ka na magmamasang. Yes, bago ko na nahimasa. Yes, biryani. Saan po ka na? Biryani o biryani? Taas lang ko ta, rhinoplasty na imong ilong tata, dili. Inject.
Ambi. Gani. Kada unsa ni nasakit? Unsa ni nasakit na kada ganing kalibangon ka pero di ka kalibangon. Walay itas mo gawas pero fini mo panungot ka, mukaon ka, sakit imong tiyan. Tapos ang sakit imong likod nya sakit imong timbok tiyan. Haja, mo tayo sa mga amiga ba unsa na siya? Haja kamat yun nun. Ang mga batasan. Hi, bro, watching from Butuan. Mayong gabi ita. Tataas imo plus sales, ma'am. Kumpot naman to kung kwandelyo. Asan ito ko ang darao? Kung basaan yung resulta. Acid reflux. Dili siya constipated. Bloated guru. Dili po siya kay mo ko nagkakaon. Muna ko resulta kagabi eh. Akong sugar negative no, negative man na kuan man ko. Wala ko na pa doktor kay mahal. Mana na ko kung dili na niya ko. Akong hemoglobin kay 160. 160. Akong white blood kay akong white blood cell kay kuan 13. 13 ako ang white blood cell. Platelet. Akong platelet kay kuan 358. Sana kisabay ka basa na GERD. Lalo din jeep. Gusto mo kung kandang jeep eh. Wala market ta. Kwarta de. Mahal yung isang tapang. Mahal yung kwarta. Anak na. Tama ka, RML. Nakoy ko sa una, ang peptic ulcer na nalibang yung itong god sa una. So ako nakaayon ko kay Avarin ug Rysec. Kaya po ko nagkaog tarong. Naman yung pan. Green barley. Ako GERD. Murag GERD ata niya. UTI po daw. Kaso kong UTI. Hindi mo mag-isog ihi. Mag-isog ang kukuan. Feeling siya ha. Ay! DJ C Vlog, maayong gabi si Muha. Hi, kasala kay Shaira D. Idol kay kaniya. Hi. Hi, Dimple! Kamuti tops? Sabag kita tatagaan kag kwarta, kistayin ko. Hilin na dun, tagaan, dumjip, tatagaan kwarta. Isin na sa kuha. Hiyab na ta. Nga. Isam kay naa sa kuan. Ato ang laki na din. Hi, Dimple! Ayos ito, makita ka Dimple. Bawal sa kuwan, inom. Miyaw ko. Matay tag sa'yo. Ano minute kag kila? Of course, Eyebrow Studio. Oh. Napay pa wings sa mata. Oh. Eyebrow Studio. Hi, Ma'am Abby! Minyo na tayo. Miya kadang payment gani sa mahuyab ka. Minyo inoon. Kaya dun, Jeep. Kaya ang itlog ni mo. Yan, ato day ka og boxing gym. Oo, nato ko dito. Gina ko dito kanay Muay Thai. Matoy ko po, bro ko nagsakit pa ako ang giti ron. Magimingaw kay mingaw kami kiyap. Pero she's in US na, so she's very slangers and the way she talks, you know, is very siyang na. She's not my friend anymore. Malagi siya to na si Jeffrey. Kakapangpangan. May gabi sa inyo ha. Shout out ko mami, kay Fred Grace. May gabi sa inyo ha. Okay.
Mang, grabe yan. Panihapon na yan. Hi. Gani din po. Amisin mo akong taxi. Pagdala dari gisda. Ay na po dari gilimnon. Ay, pwede ka magdala gilimnon. Pero ikaw rin inom. Pero kuan, ayaw sa. Matay ko ni mo din po. No ko. May mga pag mga Uber ka, nakay kwarta. Mga Uber ko, wako'y kwarta. Ayaw sigat-igat lain. Nakuha na lagi kahilap. Mo kadunjik jud ko makabasa og kuan ba mensahe. Shoutout ko dili single here. Sana RJ. Ano jud na RJ no mga single diri ah. Ano ito kay Birani? Hindi ko mainom. Saan galing? Ay, kapalian. Saan lang po sabi kasi ng lawas? Tapos kumaningil na. Kahit agad ako bawal. Bawal soft drinks, bawal inom. Hi, natatakan. Sige lang kung busy. Tanong niyo mo watching from Jeddah. Love a lot. Hi, ma'am. Thank you, ma'am Rose. Ma'am Rose, thank you sa kuan. Yate, hindi ko ilinon diri ay. Sama ko ilim mo na ni ron. Pakaday lang ha. Yan, ako na lang kagkaon. Mapo ko na magkaon eh. Kuan ako tubig. Wala man day kuan. Uga na kaayo, Madam Tata. Jeffrey, say kuan. Warm water iyaan. Sige na ako inom og warm water ay. Magnapdos na ako ang tilaok sig warm water. Bugno na pud. Hagad mo kay ka iyaan. Agad na ni sa inyo, ha? Sa kuha, gwapa na ni. Nainig mo mga batasan ay. Sige na, gulit kong hagad ko eh. Kamu na buti mo tanaw. Dali lang kay. Igang nayaan, igang kaayo. Napabiyon sa kan kumani eh. Dali lang kaayo mga iyaan ha. Ay magkuhan sa kuhan. Yan ang tubig. Sana kayo bawal ay kalakot tanim. Mora sa mga kabatan unan karon di ako ang pingin ton yung lawas. Kay na. Walay mapalit sa palengke lawas. Lawas na sa baboy para kuan. Okay. Pwede na. Tawa na punta. Pakis ko, madam. Kadali na kayo ha. Again, naglisod naman ko eh. Mga tubig dari ay. Tubig na mainom. Bawal limon sa asdiyaan. Ha? Bawal ba? Anong kung maligit eh. Kanang nakabutang dito na, gibutang, akong gisearch ba na ako ang mga sakit. Nya ana sila magluya daw nya maglimon. Limon pug ko, dala mo limon. Bawal day ni. Dapat pag ice ang tubig, daghang pa man ang ice sa tubig yaan. Limon ba kay basta nang paita. Hello mga mama, magandang hapon kay Melba. Ha, pa-shoutout ko yan, love man kay Ria. Gimet kag-chit-chat ni Uncle Chito. So na pa, itong December last year. Yes, ako ra isa. Luya, the best, pero limon sa ko tubig sa acid. Ay, muko luya. Pure lemon good. Pure lemon, ay.
Hmm? Basta ko nakayon ako. Ay promise sa acid, kay acid. Ay promise sa acid, kay acid. Okay, lagyan na punta sa fryer. Lamig kayo siya ay. Ana rin na oh. Nabalay, butang di ang kanon dari ana para maisa tanan. Yan, shoutout ko diri sa Dipulog City. Mayong gabi sa inyong tanan. Yan, I love you to. Dili ki siya halang. Was but nga og kuan. Sauce. Yung taco. Mori Milani, mayang gabi sa inyo ha, pasagpak kong lapad, madam. Taglapan ka? Ginawa na. Nahanap ko ato ay ako, patay naman akong mama. Ano sakit ko ba anak ko na alis ako pasakit magi kay wala ko'y kwarta. Hi Mori Midang, thank you! Sa unang lang may ako thank you kayo Ma'am Mori. Sa 50 stars. Ano ko ba? Anak ko sa kong mama ba? Wala ka sa kung sakit na bangin sa kumabi kay kanang napo ko yung mga plano sa kinabuhi. Pino ko, matay naman dyan ko. Sa kasakit ba? Ako lain, wala ko mabuhat na trabaho kay so sakit. Pati gani mag-inom tubig kapudyon ko. Nga. Ako nga ka nang tabangin ko mabi. Ayos ang ito ko patyaman kay. Ayos ako papasa yung mama. Kaya pa dyan ko yung laki. Ako katinag nga laki. No? Kaya pakin ako na-enjoy ako ang kinabuhi sa youth mga karang tabangin sa ko. Wala na. Karoon nawala na. Babalik na po kong content para sa inyo. Yung mamanigyan na punta. Kwarta. Ginuho ko. Patay mga kwarta ani. Oy. Mga unta ninyo. Okay, bukog ko. Na. Dahon sa labana, ilaga iyaan. Dahon sa labana. Pila ka buok, ba pito-pito na? Pito-pito ba na na kanang masakit imong tiyan? Nag-inom ko og katong dito duwa ka tang gagmay kayo og dagko. Nawala biya siya? Nawala jud siya ay na anak ko. Sira kag mudako sana or sigad kaon di mudako. Di mo nagakaon madam. Ang sira mo kung kaon. Kana lang may stress ko. Kasi yung kaon. Mas kausang kaon nun. Kasi pag dahon sa labanan na, wala pa'y luto. Kaunon na ako. Ikaw ko na sa video yan. Ano na video? Bobo?
Ay, sa miya, kita na ko sa raan, isim na, nabadibag doy. Sisikuan siya sa isang palaboy. Sa isang kaya ko, unboxing. Alam ito tadaan, salamat sa pagkatawa na mong problemado. Kaya kayo problemado kay ko eh. Iba-iba na ko istorya. Kaya kayo problemado kayo ko. Mapasalamat ko ay kasi ilabay sa mga comment na mapasalamat ka para nando akong video. Anang makapawala yun ko problema sa uban. Hindi ako lang sa gubang. Amen. Alam mo, ikaw lang yung mga problema. Uy, ano ko. Oo, na-charge sa iyahang po sa 7-Eleven. Kaya dito lang siya ba-dubo ka lang. Naburingan siya sa Davao. Hi, Brent! Where is the price of Australia? Where is the price? Sam is kuan boxing. Go to boxing. Later, he gonna come home. Hi, Brent. Good evening. He's doing some kuan boxing because he's getting bigger here. He's eating a lot of beef in Davao. Shit, a lot of babae. Hi, Brent! Brent ba? Shout out to Brent Diva. Give me your friend ba, single. 40 to 50 years old. You don't have friend, even kuan, you don't have friend, kuan, single? Give me just only one. If you want it, then two. If you have a lot, then three. Give me. Brent, help me. Help me, Brent. I'm so tired of being single. I want I want kuan. I want something laging na. I miss it. I miss broke my heart. I want a headache. Brent, help me. Ano si Brent? Gano'n siya, friend na ni Sam. Nga akam, ninyo, yung mga anak. Ngayon uyab siyahan mo, mahatag uyab. Uy, mahatag uyab. Mga dalo ba ay? Yes, sabi ka kung ikaw, madam. Kung karaw mo, man ako. Gimingan ako yung uyab ay. Gimingan ako masakitan. Hi, Ria Kuan. Maayong gabi eh. Siyempre, kaya to ang thank you. Kaya pa ko nagkuan. Wala pa ko naging content eh. Nabagal ko nagkuan. Believe ko ninyo ay kanyor, didos. Murag na mali yung kausahin na yan ba? Bali nyo siya. Believe ko ninyo ay yung mga mata murag microscope. Di mo anak Ginoo ba? Anak mo science. Anak mo sa mga gadget. Yung mata gadget na. Kusog kayo mag microscope. Gabi kami tayo ninyo eh. Pati sa lina ba? Wala ko kabantay gani. Amba, kinis ni. Saan siya? Saan ka yinses? Ante, mayroong hapon. Gabiin na mada. Ay, mag-alas 6 pa dahil. Yan na, lahat naman kita na. Pasyado kaya pambuhol. Nandagan ka lang kayo. Ang kila, ang mata, ang ilog.
Ako nagparayno ba daw ko? Akong lips napabadagdag ba daw ko? Akong ngipon marpil ba? Na akong panit itumba, tagitipon mo kong lubot. Nagkaki mo pangutana. Ako na lang puro yes. Yan, wala. Sa nag-boxing si Sam. Wala ka na iba sa iligan ni Roel. Wala kay, kuan ma'am. Kung kulabot sa kuan. Sa event. Dili man may mong laag kung wala may kuan event. Dili may mong laag. Muna kung kusibang kuan dira. Kung na mga event sa mua, mato yung misay sa kadapit. Kung wala may kwarta. Oy! No ko. Ang gwapa kay. Ang gwapa kay ka. Uy! Shush! May pamula ka dis kami kini island iyaan. Relax sa mong heart. Ria Nalin. May bayaran ko ni mo, Madam Ria Nalin. Mato ko dis kami gin. Hinake. Akong ka na, pila edad ni mo iyaan? 37. Yan naman, Madam. Nagunsa di ay mo diri sa Cebu, mangkato miaging buwan. Kuan, may event sa kuan is Wiglow og tong kuan. May gani na natlan pud ko sa Bus Macchiato. Asa mo bana, unto ko bana, Madam, Ginoo ko. 5 years na ko single. Ano man eh. Hindi ko na alam. Hello Yaan, may gabi. Hi Shy, may gabi si Muha. Gilain ako single eh. Gilain ako ba? Gusto na ako masakitan. Anda na po kung masakitan. Mo di ay nakitang tika sambida. Ito may nagkuhan. Naagusag mo diri Ormoc City of beautiful people wala problema doos. Kung imbita kami yung imubayad mo sa mua. Ato yun me. Atong po rin mong gipahagbas. Dili, oy, Ginoo ko. Dahil kayo magkuha, maingon. Labi na kami lang duwa ni Sam diri sa balay yun. Kami lang yun duwa, pirmi diri Kami lang duwa. Natulog, mukaon, tanan. Kami lang duha. Nga ba, pagkuhan, dahil kayo magkuhan. Ano na siguro sila ba? Nagkuhan siguro. Hoy, wala dyan yung taon. Dili ko bet ni Sam. Ugtik po na ko siya bet. Ginoo ko. Mura na ko siya gigsuon diri. Mura po yung mama. Laay yun kayo, wala na lato-lato, gani. Hindi nga, lato-lato da. Yan, bagay si mo magmukbang-mukbang. Hindi ko bagay gaman mo, hindi ko bagay magkaon. Yan, waka number sa swertis dira, mga yung magkaos ko, unsa ko, skuan? Isip pa nga ito niya, Yan palasto da. So, minatay kita ga mangayo mo numbers ko Siya tiya from Leyte ka Alnis. Kamo mangayo mo swerte situs minatay dili ko kabuhi pa man ko. Hi Aya. Hi Chocolate. Kuan. Mayong gabi. Tuklay. Yan siya po kay Josel, may na lang nakatarget ta og rambol. No. Iyaan, mukbang si Sam. Unahon dyan ako, kumukbang ako si Sam, unahon dyan ako to, sa tunong na miss. Bastos. Hi, salamat. Nataga na dyan ko kay Aunes. Hi, yan. Nakuyuan, nag-isbi siya, ni siya, senior ni siya. Dawat ka ni mo niyan. Hi, I miss you, kuan, chocolate. Ate, bunang kuan. Makatay kuan. Ganang, senior. Hindi naman nakasugakod, Wala mas kuha. Talagi maginaminam ng ikasa sa gugmaganit. Tiga pa yung kunyong 60. Pwede na lang 60, be. Asa yung uyuan, be. Asa yung uyuan ni be. Makakuha maka na siya, makagasto maka na kuha. Gaman ako maintenance. Sa tambal. Sa kaysa papagwapa, marami ang kayo mo talam,
Sino ka na? Ay, uyab mo nila ngayon, pangatag mo, uyab! Puriner! Ayan, Pilipino. Ayan. I-enjoy ang pagka-single yan kay kami mga taken. Gusto mo balik sa pagka-single, gina-taken for granted ba? Ay, sis! Taken for granted. Hanap po. Gimingan ako uyab-uyab, boy. Gimingan ako kanang holding hands, gimingan ako kanang kanang nay magkano nagkaon na kayo anak ko di wala pa ngitik ko kanang gusto ko mga anak ko okay ko na mga ipuyab ngunit na akong bag never pwede ko na nakakuha na ay nya mag-away mi nya awa ko magkuyab ko tanado na tanan ako ang gipangbati ana usay makana ko mag-uyab apam nya mag-away mi hindi na akong tingog kay at tanang mga akong kasuko, di ba na ako masulti? Ungot na lang ko. Ano na siguro? Yan, na-pro na, 88 years old. 88? Katindog pa? Isa ma'am, kulihok pa. Ginawa pa? Sabi po na 88. Ay. Ayun, pwede babaan, mga 60 na lang. Grabe po, mga tagay. Mura na manguhit na si Yuta. Kaya kayo ka nang manguhitay pa ang Yuta sila ha. Ana na lang. Dili kayo ka ng tawag ka na yung mga hapit na lubintang. Ato, sa may toklod sa kayutaan, oy. Ay mo na Yuta, wala. Ako ang love na lang, ako isuti siya, puro na, kuan. Kanang sanay sanay pagbabay. Talagsa na lang mo kuan. Mo ginhawa. Na kana. Isa lang kakuanan wanan. Orok. 60. Sige 60 larga. Larga na ta 60 na nini. Unsa man? 60 larga na. Ay pa mo hatag nagbenta, ayaw po na nagbenta. Pang sugar daddy na lang yan, pero ayaw ng... Ako, dili ko mahalin sa sugar daddy. Kaya tigkuwang naman ko. Tapos, kung ako yung sugar daddy, di mamili yung mga gwapa, mga sexy, madaguglubot. Ano? Kaya, napis ni Mikit sa US, maka-apang nation na ka. Maradi. Makaingon mo naman. Ang US na nasa bangkiruhan. Gusto ka, taga-Australia yan, papangayuan ka sa kong ante. So, dagga na kayo sa kuha na, pero bas kayo sa Joy nag-message. Hi, Stephanie, bahog taler. Kabululi ka. Na ako, sikreto gin ako na, naibawa na mo. Yan, hungit sa oy. Busog na ko, busog ko tubig. Kaya mapag-isa ko dali ba? Nya. Inoo naman si Sandri. Ano yun na masumol yung apam ay. Kaya sa una lang no kayo makana ka lang kalamay sa apam pero kung makuha no masumol ka. Masumol na ka dahi. Pero gwapo si Sam. Mas gwapo si Sam sa personal kontra sa ako ang video. Gwapo si Sam. Sa video di ka siya gwapo pero sa personal kamay siya gnaw. Pero gwapo siya mga 5 minutes. Ana kanyo kay tutupig maayo kay mo di na kaganahan. Pero gwapo si Sam. Ugaya na lang, ugayon dayan. Ginaugay ka na ako no. Usahay gani nakita na po niya itong mga napansin na itong mga kukuha ni Intawon. Ano? Pag-istorya ko sa kwan. Laban ng tamot. Agay! Laban ng tamot. Kita raman mot. Yun na siya mot. Gina-istorya man ako ni siya kaya tagagabiin.
Sarang? Sarang ni? Sa bankrupt pa po tungod sa gifted ni Muyaan. Share ay. Istorya ba sa akong mga kasakong kamot? Pagka-adlaw. Ano kumot? Kita-kita na na dyan. Mot ha? Pasensya na dyan mot. Kaya wala na dyan lain mot. Hala na dyan na. Wala dyan na ako kay istorya dyan. Ng tawon kaya wala man dyan. Kaya di lang tama mo gusto laki. May mga laki panguyab. Nga naman ang babae dili nga panguyab no? Kung makauyab ko no? Daggan ako na uyab ba? Pilian, guro ni ba? Dili mo ko pilian. Sila at pilian. Na dili mo ko Pilipino good. Ikaw mo ko kanang ito, apa mo ko. Lok! Nalagi ka! Hoy! Nalagi ka! Ha? Hala! Nanakilig ko. Wait lang. Ano, mag-end sa kong live. What? Ano na na? Ayun lang. Bigan! Ano, di ko kistorya na. 2 minutes. Ilang. Dili na nasalain na sud na. Gani din na lang. Moy bunta ko no. Pwede pakita ko ito sa ling mo. Ano na. Alay lang. Ano na? Ay! Wala, hindi ko nagdahom na aka. Ano tingog? Arti, uy. I miss you. I miss you. Sige, ikaw dyan mo tingog dira. Hindi ka, mabuto na yung ulo kasi gikik. Nasa kayo bisita. Wala ko nagdahong. Uy! Ano lang kayo ha? Di mo siya pwede pan good. Tingkod sa dong. Bye-bye! Kadali lang kayo ha!